Ang pulong sa Ginoo, labi na gid ang iyang mga sugo, mao gyud ang tuburan sa kaayuhan sa atong kinabuhi, mo'y tuburan sa kaluwasan. Mao na diri sa atong unang pagbasa, basta ang mga Israelita musupak na gani sa sugo sa Ginoo, unya musugod nagpaminaw sa sugo sa gitawag nato in quotation og mga demonyo, kadtong mga pagano nga mga Ginoo-Ginoo nila, mga Diyos-Diyos, magkalisod-lisod yun sila. Ana, lingi ako no imong tupad. Ing nawa ka nagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Pangutan ako no, ina, di kay ka magsupak-supak. Basta magsupak-supak ganita, magkalisod-lisod yun. Dili hinuon usahay diha-diha dayon, usahay sa diha-diha dayon. Naa bitay usa sa ato mga followers, pero tige kuno niyang lisura sa una, sige siya pang-apply trabaho, pastilan, wa gyud mo dawat. Usahay kuno, madawat siya pagka-driver, ang iya sa kunong driver, kana sa kunong tricycle. Perti pa yung inita, patrabahoon siya maayo, papalahon siya maayo. Hangtod na nagsunod na kuno siya sa akong mga misa. Na, sige na siyang sunod, siging sunod, pero wa gyud dayon siya mutuman. Ug unsa may dugay niyang gituman, kining pagpalit og slot. Ang iya gyud kuno nang isulti, ingon siya, "Kapobre nako. Unsaon ako pagpalit? Lisod man gani kos kaon, kining akong trabaho perting lisura. Hapit man gani di paigo sa among kaon, nya mopalit na nung kog slot." Mao gyud sige niyang balibad. Hangtod gyud nga perti na gyud niyang lisura. Hangtod wa na siya hapit trabaho, panagsa na lang ang iya kunong gibuhat, ug na diha man kuno siya kwarta, nisugod siya palit og slot. Suwayan ko ning gisulti aning Padersiano nga muhayahay kunong atong kinabuhi basta mo palit tag slot. A pagpalit niya og slot, portig yung lisura kay wa naman nun siya ikapalit og kaon. Nya 42 na sad kuno iyang edad. Ana, unsaon pa niya pag-apply, wa man kuno siya madawat og arang-arang nga trabaho nga kanang klarong sweldo, katong bata-bata pa siya. Karon na bang 42? Og nisugod siya balik pagpang-apply. Gidawat man kuno siya, mga igsoon. Unya ang iya pagyud kunong trabaho, driver sa kompanya man ting ito. Ang iya pagyong drive dili tricycle sa una, kana ramang delivery ani mga hardware, mga nana ba, tricycle niya, paalsahon pa siya ng iyang gideliver. Karon van ang iyang gidriban. Unya dako pa gid siya sweldo. Nya kun wa kuno'y drive, naa kuno siya lamisa nga tuas opisina nga air condition pa gyud kuno. Nakaingon siya, "Mura magwa nis akong damgo nga maingon ani ang akong kinabuhi." Nya ang iya gyud kuno mahinumduman, diha ra gyud iyang gipalit ang slot. Nya karon sige na kuno siya palit og slot. Ningon siya, "Pader, mas may tingaling imo ning i-share kay testimonya gini nako nga kanang imong giingon basta mo palit lang kag slot, di gyud mabati imong kinabuhi." Mao nay gibutang diri sa atong ebanghelyo. Ang kaning batanon, buutan naman siya. Way problema. Buutan na siya. Pero di lang siya siguro nga makasuod ba gid siya sa langit. Ni kuno lingi ako no na imong tupad ina og mamatay ka karon, siguro jud ka kang malangit. Ah, pangutana ba? Oh, ana, pangutana. Ata mulingo man gina. Labaw na nang wa mulingi. Sos kana mga wa ginay siguro ang nilingi gani galingo-lingo man sa mo ginang wa mulingi. Nya ang ato ra ba dayong tubag, moingon dita, "Ginoo lay mag-igo pa din. Ang Ginoo ra ginahibaw." Makadungog gani ko anang tubag nga ang Ginoo ray mahibaw, moingon dayon ko, "Siguro na jud kang maimpierno." Lagi. Na kung mura jud kag estudyante nga ni eskwela niya inig-exam sa teacher, ang imong gitubag, "Ikalay mag-igo, ma'am, ikalay mag-igo, ma'am, ikalay mag-igo, ma'am." Gidiscuss nagmaayo sa teacher og unsay inyong leksyon, unya katong iyang exam gikan ra sad to sa iyang gidiscuss aron iyang suwayan kung naa ba kay natiman-an nya. Ang imong tubag dito, moingon lang ka, "Ikalay mag-igo, ma'am, ikalay mag-igo." Unsa may igrado sa maestra nimo? Ikalan say mag-igo. Oy, hagbong ka oy. Tubaga siya sigon sa iyang gidiscuss mo, nay pangitaon sa teacher. Maglagot ginang teacher basta dili ka katubag kay iya naman ang gidiscuss. Malipay ginang teacher kung ma-perfect ka. Kay nga naman nagpaila na nga naminaw ka. Ana, ug unsa may gisulti ni Kristo? Ingon siya, "Gusto ka malangit? Tumana ang mga sugo." Siya, unsa mang sugo ah? Ah, gimensyon ni Kristo hapit tanan sa Ten Commandments. Iyang gimensyon. Kasag-o pa ba mo sa Ten Commandments? Kinsay nakasag-o be, taas kamot. Ay, duha ra sad ka buok. Wa man gani mo kasag-o, samot nas pagtuman. Na, gamono gabana-bana ra gyud mo anang inyong kinabuhi eh. Ay lagi nang bana-bana lagi. Kaning batan-ona, wa ra siya nakasag-o sa Ten Commandments, matud pa niya gituman pa gyud niya ang tanan. Gituman niya ang tanan. Nya ningon pa gyud siya, iya pa gyud gisumpayan. Ingon ang batanon, "Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ana, sige naman kog simba, Lord. Sige naman kog luhod, sige kog rosaryo, kada gabi ga rosaryo ko." Dinis ato na ay daghan kayong tulumanon dinhi, ni apa dinhi kada gabi mag Camino Rosary gina sila diha, suroy-suroy anang naang mga lugar na to dinhi kada gina gabi. May malipay ra ba sad ko kay mga batanon. Hinuon na sa pipila tiwasonon, pero batanon kuyog nako, kanindot ana. Pero ang pangutana, siguro na ba silang malangit? Kay kadto ganing sa una dinhi, ako lang ning hisgutan ha, kay nahitabo man gyud to dinhi. Sakristan gyud to, no? Si Ken. O nganong iya man tong gibuhat diha? Nya panahon pa gyud sa opening nas Misa de Gallo. Nga naa man gyud ang iyang naong simbahan. Muna di ta kasiguro eh. Ani nga sigig simba? Ah, ambot lang ninyo. Di ko kasiguro. Apil na ning nagsigig wali. Ay, hibaw na ko siyang unahon ay kasi sa mga kamera day siguro pa dir otro man sa ka. Gihatagan dayon ni Hesus pag-ingon niya, "Unsa pa may akong kinahanglang buhaton?" Agitagaan dayon ni Hesus og final requirement. Ug mao na ni ang tinuod nga timaan nga kita malangit. Ug unsa man? Ingon si Hesus, "Pauli, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya balik dinhi, sunod nako." O, mo ni ang final two requirements. Biyai ang tanan, ihatag ngadto sa mga kabos, unya sunod ni Hesus. Dili ra sa paghatag, kay pwede man nimo ihatag ang tanan, nya magnegosyo na sad ka. Sunod ni Hesus. Ug unsa may kinabuhi ni Hesus? Matod pa niya, ang mga langgam na ilang mga sag, ang mga milo na ilang lungag, pero ang Anak sa Tao walay kapahulayan. Pasabot, magkinabuhi na ta nga wa magsalig aning mga butang sa kalibutan. Kinsa ninyo ron ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan unya ipalit ang tanan og slat? Taas ang kamot. Sige, sige, taas. Na sayang lang ning inyong pagsimba, wa gini isa. Wa gini isa. Oy, hastang na nagbrunda diri, wa gini isa. Ah, nga naman, ayaw sad, Lord, oy, ayaw sad. Ah, mo na diri. Wa na siya malipay. Ang gingharian sa langit kalipay man. Unsa may iyang gibati? Nasubo siya kaayo. Nasubo siyang nilakaw palayo ni Hesus. Kanindot unta inig humas misa, malipayon mong mulakaw, pero di ta katuman aning sugo sa Ginoo, ibaligya ang tanan, masulubon lang yapon kang mulakaw dinhi simbahan, magkusmod lang yapon ang imong naong. Mao to'y gitestimoniya adtong ni text nako. Sa una, sige lang siyang masulubon, pero sa dihang iyan ang gihurot og palit og slot ang iyang kwarta niya, sige lang yapon siyang pang-apply. At age 42, nakasud gid hinuon siya arang-arang nga trabaho. Para nato, driver ka, bisag aircon pa na imong standbyan nga room, di man gyapon na siya nindot kaayo. Pero para niya nga 40 intawong lisura siyang kinabuhi, matud pa niya, murag dili niya ma-imagine oy. Di ba? Ug dili ra ni siya mo ini testimonya, daghan, daghan kayo. Naa sa doy nabalaka kayo, sige ingon ako, "Pader, nabalaka jud ko, duha ka buok akong anak, nya murag magbuwag na mi sa akong bana, kay nangabit siya, pader, di na gyud nako makaya, pader. Nya ako ning buhion ang akong duha ka anak, unsaon na lang nako ani pagbuhi, pader?" Unsa kay tumong niya, ako ba kay pabuhion? Uy, sige mag-text na ako. Ako ra basang tanaw, aran ra basag naw. Sa may gusto nimo manghuran ta. Akong giingnan nako, ayaw kabalaka, inday. Ayaw kabalaka og ang imong bana mobiya nimo kay adto na pupuyo siyang kabit, animal man kagyud kay na siya. Ikaw nga nagtinarong, kuyog sa Ginoo kay di ka pasagdan sa Ginoo pag atiman anang duha ka buok anak. Wa man gani pasagdi sa Ginoo si Moises nga nag-atiman og mga 2 million katao, nibaktas sa disyerto nga di gyud matamnan, 40 ka tuig nga gabaktas sila, wa man gani pasagdi sa Ginoo. 2 million gyud to katao, si Moises ray nagdaan nila. Ikaw pa ba nga duha ra ka buok anak, mabalaka ka ana? Likay lang gyud ang sala. Mo na dire, matud pa sa atong mga salmo, gisilutan sila sa Ginoo tungod kay nibalik sila sa ilang mga sala. Nagpadala sila sa mga taong naglibot kanila nga nagsigig simbag mga Diyos-Diyos. Ilang giinsulto ang Ginoo, nasuko kayo ang Ginoo kay ilang manggibiyaan ang ilang Ginoo nya nagbuhat silag mga sala. Ngilingyay mong tupad, nanakay sa diya. Nanakay sa nos amang kambiya ana. Ako di am sa kuy ako. Nos am ni nato biyaan. Oh, mao na. Mamiya na ta karon. Nya matod pa ni San Pablo, ang gugma nato sa bahandi, ang gugma nato aning kwarta, mao tuburan sa tanang sala or tanang kadautan. The love of money is the root of all evils. Mao na pasalamat gyud mong naa tay gibaligyang slots dinhi. Nga naman, okasyon na ni nga ang inyong kwarta di inyo higugmaon, higugmaon ninyo ang simbahan. Muna mo malit gani mong slot, malipayon gyud mo. Kaya nga naman, inyo namang gihatag ang inyong okasyon sa sala ngadto sa kamot sa Ginoo. Di na gyud mo makasaa na. O makasaa man, gamay. Ug dako-dako ni mog palit og slot, mag-anam og kagamay ang imong sala. Gamay gani kay kag paliton nga slot, kana ra sa gyung usa ka slot nga 100 imong paliton, dako-dako pa ang imong okasyon sa sala kay gibilin man imong 5,000 ang 100 imong gipalit, di na kay mga 5,000 occasions to sin. Labi na gyud kung imong gipalit 100 pesos, gibili nimo ang 100,000 diha nimo. Di ang imong okasyon nga makasaa ka 100,000. Nya ang imong okasyon nga mura kag maduol sa Ginoo 100 pesos ra. Lupig ka siyawa na. Di ba? Mura mamog naluya. Naliwat mo sa batanon. Sige, ato na ning isulti ha ang atong update. Pila na may atong slots karon. Ang atong grace nga slot kadtong God's reward and complete elation. Nahalina na ta og 39,211 ka slots, 660,789 na lang ka slots ang nahibilin. Tag ₱100 per slot. Salamat kay ninyong namalit. Nya, duna ni 70 slot challenge nga tag 7,131 na sad ang challenge nga atong nadawat. Dinhi, ang atong slot dinhi para atong ihimo sa atong mga ongoing projects and repairs, kani mga repairs o mga facilities nato dinhi nga atong palitonon, kaning Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC. Ang atong halin 2,907 na ka slots, napay 97,093 ka slots nga available, ₱100 per slot. Nya duna ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years na aning parokyaha, 162 naman eh. Wala pa ni palit. Tag 16,200 ang kada challenge. Pero pakpakan nato silang tanan. Praise the Lord. Mao na nganong hinay manghalin sa atong slot nga tag 100 ra man gid unta ni, sayon ra man kini paliton. Daghan pa ang nailad sa kalibutan nga ang kwarta maoy tuburan sa kalipay og kalambuan sa kinabuhi. Ay, karon siging hearing didto kuno sa Senate, magsugod na kunog hearing ang Blue Ribbon Committee, matud pa sa social media nga akong gitan-aw, tungod aning flood control. Nya karon nga ukay na sila aning flood control. Kay siging ingon flood control, thousand-thousand kabuok ang nahimo, sige mangyapong baha, wa may control, flood ra may naa. Ana, hangtod ng atong presidente, may deklarar na gyud, giilad lang dahil siya, mga guni-guni lang dito karamihan. Unya, mga substandard. Na dito'y giblog sa kuan, mamura giblog na akong nakitaan, usa ka gobernador, di lang ako nganlan ang lugar, naa na sa YouTube, tanawa lang ninyo, usa ka gobernador nga passionate kay siyang iyag yung i-implement ang sakto gyud nga project sa iyang probinsya. 2023 pa di ay siya nga nagsigig correction sa kaning flood control. Kay duna dito'y flood control sa iyang probinsya nga iyang nakitaan, wala pa ni baha, nalusno naman. Nya iyang gi-check up, puro ra kuno buhangin. Lapad kaayo ang gihimo, mura bag solid kay tan-awon ba. Nya nalusno kay nipis kay ang simento, nya ang gibutang dito sulod, mga bahas ra day og graba. Siyempre pagliki, lusno, wapay baha, lusno na. Nya karon kay naa naman sa didto. Unya ang iya pa yung gisulti, 1 kilometer, 1 kilometer ang gitason sa maong flood control, ang budget 1 billion. 1 kilometer ako no? 1 billion. Nya kadto rang bahas mo gibutang. Mo na karon katong giblog ako nakitaan, doon na naman sa gihimo didto. Iya na sang gi-check up, wa siya pasudla sa security guard. Ang governor gibabagan og security guard nga daot kay glawas. Ingon siya, "Ha? Di ko nimo pasudlon. Gobernador ko dinhi, public place ni, di ni private place." Ingon siya, "Ay, kuan man gud gob, kanang giingnan man gyud ko sa authority diri, igo ra man sa kong nituman nga og wa gani written permit, di gyud kuno ko pasudlon." "Ah, kinsa may mo permit?" "Ah, gikan sa DPWH gob." "Oh, kinsa man ning projecta nga kontraktor man ning gadaga ni? Kinsa naman di kontraktor dinhi? DPWH?" Ah, iya da yung gisulti dito sa naana sa social media, iyang gipanawagan sa DPWH. "Naunsa naman mo? Imbis kamoy tabangan ako diri nga mamonitor nga nindot ang project, kamo naman oy mobawal, #gobernador inyo namang bawalan." Nga naman, tungod nas kwarta. Kwarta, kwarta. Dili maghatag og kalambuan ang kwarta, maghatag og kagubot. Pero inyo nang ipalit dinhig slot, di kita magkagubot. Nga naman, maayo na na. Atop sa atong kumbinto nga perting tayaona, daghan na kaayong tuo diha, kada kusog uwan, tuo to the max. Banaw to the max pa diha kay wa tay klarong drainage dinhi sa atong sud sa atong compound. Nya sige pa mo pamaypay dinhi og madomingo kay perting daghana manimba, praise the Lord, mahintag dili na sila makuhaan. Pero perting pamaypay, labi nag inigmisa na natog arinas mga alas 10, alas 3, hala, mura nagabukal. Kaya perting, nga na, mamalit sa ta diha og electric fan nga dagko. Na ako na tong gi-inquire, na anay ni propose nato, tag 142 kuno thousand ang kada usa. Barato ra di ay, no? Ala, sige, kinsay mo angkon ninyo. Upat ra kabuk atong gikinahanglan. 40, 142,000 kada usa, unya libre na kuno na installation tanan, labor tanan. Limpyo na. Ana. Ah, sige, donate mo, upat ka buok atong kinahanglan. Ang mo donate. Ah, siyempre malangit jud ka. Naa jud kay gingharias langit. Pero naa kay kapasidad sa 142,000 nya moingon ra gyapon ka. Ala, sige, gasto ana eh. Gasto ana. Ah, hibaon na ka. Mulakaw gyud kang masulubon. So, sige ha nya, kung di gyud sila, wa gyud mo donate, palit lang mo og slot. Mahurot pila ra na 142 times 4. Pila na? Ha? 570. 58. Oh, 578. Ah, og di mo mo-donate og 142 kana na lang 578,000. Muna i-donate. Aron mahuman din ang upat. Natanawa mo donate mo karong adlaw, ika Miyerkules ato na nang i-install, ika mahuman na na ika Biyernes or Sabado, ika Domingo. Tulo na lang kabuok mamaypay siguro eh. Pero ngano man gyud nga maa man gyapoy magkalisod-lisod kay daghang mga daw. Daghan mga daw. Daw kay tas tanan. Mao na ang final requirement aron ta makadawat og kalipay, matod pa ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sa ato dinhing sitwasyon, kabos kaayo ang atong parokya karon tungod sa atong panginahanglan. Unya, kamong mga arang-arangan nga mga magtotoo, palihog tabangi atong parokya. Ako, uban ko ninyo, magkuyog ta niini aron ma-implement nato kanang atong prinsipyo nga Trust Cebu. Unsa to'y Trust Cebu? Transparency, religiosity, unity, service, technology. Niyang Cebu, clean, economizing, beautiful, and useful environment and facilities dinhi sa atong parokya. Ato nang i-in place, pero gakinahanglan tag financial nga aspect niya. Unsaon nato aron matuman? Dili nato higugmaon ang kwarta, higugmaon nato ang simbahan, higugmaon nato ang Ginoo.